Uy, bisot! Bisot! Saan naman saan? Nanapong libat oh! Namatay na ko! Ang libat ba? Ha? Sa ibipat! Dili, bipat! Libat! Ay, hukod man tagbipat nga wala tayo sala. Pastilan, gining bungula. Oh, naginiron po sila na hinuon tayo nung nga tayo salaan eh. Yawa, di kang bungula ka. Pastilan, dili, mapusilan. Mapusilan man ta, nga wala tayo sala. Pero ay kabala ka. Ako'y bahala. Ah! Luginan ko na pala yung lungan ron! Ay, antang, sa gudigoy na itong pinag-uban. Huwag ka kabalo nga single ko. Huwag tayo na ko'y asawa, oy. Ay na, napugang yawa ka. Dili asawa, palwa. Sila, yung kang agtanga ka. Kapila man ti kayong nangawa ko'y asawa. Yate, igang bungula ka. Dili lagi asawa, palwa. Pastilan, yung kang agtanga ka. Pero saan magkakakitas ko nga nagdala ko'y asawa? Kamatay po di mong bungula ka. Dako na di ka nang atuloy sa imong dalunggan ba? Ay, biyan mo agtang. Nagdunga ra ba tagpatuloy niya? Ingnon ko ni mo ko'y tuloy. Basta may naikat ko. Naikat ko buhanga ka ron. Ay nako, may pag mga tuloy sa kadrang bungula ka. Yung agtanga ka, ginanghuman na kong patuli. Nakong bungula ka. Pastilan, gignan pa kong... Wait tuloy, gignan pa kong may asawa. Wag iklaro eh. Uy, ngondo. Familiar man mong duha ba? Saram na tay. Eh, usar asa man? Hoy. No nam karna. Yan ba kagi dire? Dire. Diyan lang kanak. Pero dong. Di ba ikaw man tayo namutang kong herbal daw, no? Wala mo na sa mga balabal na eh. Siya balabal. Dili dong. Murag siya man to ang nangutang sa kong herbal. Di ba dong? Mao lagi noy. Wala gina siya ng balabal. Ha? Di lagi balabal. Herbal. Wala gina siya ng balabal lagi. Yate kang buanga ka. Ika na noy maning karon. Tay sa ragod. Ngano musagbat man ka nga siya man akong ipungutana. Nalibat na yung ikaw may nalibat na eh. Yate ka dyan. Murag panginsulto naman ang imo dong ba? Na, nasamot na gid hinuon ano eh. Isag-usaon ni mo no tanaw sa kong ulo. Wa gid ni goto na yo. Ay naku ni mong bungula ka. Bungol na si assistant? Hutan ako na ang usa ka tawo tay. Oo din no. Bitaw dong. Bungol na siya daw. Tingon na gid noy. Ganina ra ko naglagaw ana. Ah, mao day dong. Bungol jud ay assistant. Bungo yun. Ah, kay naagi mamong duha dong. Manukot na ko ninyo dong. Oy nay. Mamukot man ay. Kuyo ka kun ni bay. Matay po ni mong bungula kay. Dili mamukot, manukot. Kapoy man ko sa iyong mga bata. Bata na, mamukot na ta. Try mo ka na. Tra! Yapa. Bipat lagi. Kaya nga nang gigukot man tagbipat nga umtay sa... Pastilan gid kang bungula ka. Dili po. Agtanga ka! Tila yung kang agtanga ka. Kapila. Ha? Siya balabal dong. Ay dili dong. Ay yate ka gud. Murag pamuns. Pamun. Morning master. Anong sa... Kaya nga nang gigukot man tagbipat nga umtay sa...